What's up mga pare? Nari ko i-share nyo about sa relasyon, sa magtiayon, sa couple, na dapat kung nami asawa inyo dyan ang paggaon na inyong mahalon, inyong abi-abihon, dili mo binuang, kunya inyong ampingan. Kita mga pare, dapat ka ng nati asawa, mangita tak ikaduha ka ng, dapat dili na to biya na to asawa, dungagan na to usa. Dapat atong asawa, dili na to dungagan, dapat ato ang kanang panggaon si maayo mahalon, dapat nakaatong time. Tagaan itong time atong asawa kanang dapat banding jud permis mong asawa niya mo tara sweldo ni ihatag jud ninyo sa inyong asawa para dili mo maoyan sa asawa. Nood ka na. Ganang tagtagnon jud yung maayo ng asawa kay mo man importante kanang kuan kanang kung naa may kwarta mga pare dapat mag-safety po mo gamay kay nabi nangayo mo chicks di ay niya na kagusto ninyong lain. So napo kay hatag binakadite kay kiring tagaan mo na yung kwarta para napo kay kuan. Sus di mga pare dapat dito kita panahon na karo panahon na dapat juta mangbay juta tanan kay lisod juga ayo kanang dapat juga nang dili juta mangbay mga pare kay ano ingon jud ato may itong asawa dili jud nato siya kanang dili jud nato ipakita nila nga nang bayta Los niya bay. dili jud nato ipakita mga pare so ato adyo siyang tinud-on jud nato atong gugma sa to ang asawa dili jud nato ipakita nga mangbayta dapat ang pinga nato tong asawa mga pare pag naami kwarta pare so tuluan ta mo sipting mo sweldo mo katungaon yung sweldo na ihatag na nimo sa imong kuan ang imong katunga sa asawa ng katunga ayo ihurot og hatag tanan kay parapi ihatag sa imong babae kamo kita mga lalaki mga pare kita mga lalaki mga pare dapat yatagaan jud ato ba ihatag tanan ng sweldo tanan pare dili jud nato kanang di ta mo tago mga erta na kanang kaon ba kanang paghapi ana bitaw panigrilyo kung sabadra mga pare dapat nanar to obra mga pare kanang ihatag jud tanan sweldo pare ba dili ta mo lingi o mga babae dili ta kanang mukunkuan kanang pag naaga ni mga agi ng mga chicks mga pare diskartilin pare anugon gayo nga kanang bitong ato ra pasagdaan kita laki guta gud matintal jud ta ng mga sexy mga babae kanang mga sexy mga babae dili ta kay magpatintala ng mga pare kay kung magpatintala ng mga pare masuko mo to asawa pare dapat loyal jud sa asawa pare kanang dili jud ta magpakita nila nga matintal ta na dapat kanang hugot jud atong gan ato ang pagsalig mga pare kung nakaki-chicks ang mga pare, diskarte ida yun para naapumiga ng kalingawan po ba kayo? Say, puol mo asawa. Si asawa, puol mo kayo ng asawa. Dapat mangita po ka ng kalingawan mo. Naputi ka ng kalingawan mga dalaga, naputi mga kuwan na ba? Naputi ka ng panguyaban ba? Dati asawa, naputi uyab. Dapat inana ito mga pare na diba? Karong panahon na puol mo kayo asawa. Dapat atong asawa focus lang yuta pare dili ta magbinuang pare atong ipakita nga mahal nato sila na dili nato sila pasagdan sa tanang panahon ato silang yugumaon basta kung nakay pamilya tagaan mo time pamilya nimo yatag mo tanan mga oras tanan so mga pare mga sekreto na sa gugma kita mga pare dapat ato nga dungagan jud nato tong asawa kun pwede kay duagan tok duha para tulo tanan natay asawa na putay uyab unang kuan kanang uyab do kabuok dapat dungagan nato tong asawa ha Si dungagan to katong asawa. dili ba ana ko ba dungagan ang kuan ba dungagan kwarta ang asawa dungagan kwarta ang asawa para malipay anak Hindi ko sulti ka dungagan ka na to asawa. Dungagan na to asawa. kwarta ko sulti ako kita mga pare dapat dungagan to kwarta to asawa para malipay sila di sa masoko na to Klaro ka na dukan ang kana tong asawa. Yara aturan dungagan ang ay asawa. bungol pagano Sino ka? bungol magkaalam ako na dungagan ang kwarta para malipay sa pagano Klaro ato. Dungagan ang asawa. anak ko nga dungagan ang kwarta ang asawa para di masuko o sa Kaya dungagi. ha Dungagi ang dungagan ka na dungagan. anak ko gani sumbugay bungol magkaalam ko sa video nga dungagan kwarta ang asawa Dili ito ko na dungagi. Dungagi. Dungagan ni tanan. Ganyan ako sabi, ganyan ako sa ano naman, dungagan naman ako di masuko dungagan na tangala, anak ko pagtagay so, ana na siya dungagan ang kwarta ang asawa para di masuko Wow. bungol mo dyan